Good news alang sa mga mamalita ilabi na sa Davao City kay kada adlaw na nga mapalit ang mas barato nga abot nga gulay ug prutas gikan sa asosasyon sa mga mag-uuma nga nagpwesto sa Davao Food Terminal Complex sa Davao City. Ani report ni Argil Relator. Nagkadaiyang klase sa prutas, gulay ug lamas sama sa saging, kamote, labana, kalabasa, pechay, luya ug uban pa. Ang baligya ni ining mga asosasyon sa mag-uuma nga nakapwesto sa Davao Food Terminal Complex sa Barangay Daliao, Turil District sa Davao City. Gawas sa pagtabang sa local farmers, alang kang Virgie, mas barato matud pa ang presyo sa mga baligya dinhi. Base sa prevailing market prices, ana sa 5 hangtod 40 pesos kada kilo nga mas ubos ang presyo sa mga baligya dinhi. Depende sab kung retail o wholesale. Makatipid ko. Makatipid. Nya gikan man jud daw ni sa bukid. Okay ra po kay presko. Malipayon ang mga mag-uuma kay gawas sa ubay-ubay na ang mga mamalitay nga nagapamalengke sa ilaha. Doon na sa gihanyag ang mga benepisyo ang LGU Davao kanila. Libre man ang amo ang abono, similya, hatod sundo pud mi. Kung kaniadto, ikaduha lang sa usa ka semana sila nagabaligya dinhi. Karon, kada adlaw na sila nga nagabaligya. Nabantayan nga nagadaghan na sab ang mga nagapamalit. Sagad matud pa, dinhi na nagapangompra ang mga nagabaligya sab sa mga talipapa. Ingana jud siya ang objective ni FTC kung asa ang ato ang mga patrons, ang mga clients nato makakuha sila og cheaper price. At the same time, in other way around, si farmers makakuha po siya og higher price. Kay higher price siya kay tungod siya man po mismo kung ang magbaligya sa DFTC. Kauban si Jojo Solarte ug Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.